karon mga higala na ko diyan sa atong Ginoo sa Kristo. Magpasalamat na karon sa atong buhi nga Diyos karon ning mao nga kahaponon. Sa dili pa maghatag kita og dako nga pagdalaing paghimaya sa atong buhi nga Diyos. Ang Diyos na nagbuhat sa langit ug sa yuta. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Diyos na nagbuhat sa tanang mga butang. Wa nay lain atong simbahon ug alagaron. Ang Diyos nga buhi mao lamang sa Ginoo sa Kristo. Hallelujah, dalay gyud ang Ginoo karong nga kahaponon. Mga igsoon, mga higala na ko karon dinhi sa Turil, naghibalo ba kamo nga adunay paghukom nga wapo? Nga ang Diyos nakasagana na daan bakit wala pa tama tao ni mao nga kalibutan. Ang Diyos nakasagana na daan ang paghukom. Tumala diha sa Mateo 24 nga muabot ang panahon nga muabot ang ikaduhang nga paghukom dito sa langit nga ang atong Ginoo Jesu Kristo sama unya sa usa ka magbalantay sa mga kahayupan nga siya magapihig sa lain nga bahin sa mga karniro ug sa mga kanding. Mga higalang mga igsoon, kung maabot na tanang mga higayuna mga panahona, sakit o subok tayo palandungon. Mga higala, kung atong basihan karon sa atong panahon karon, ang naasa bahin sa tigas nga bahin nga ang nagasimbolo sa usa ka kanding sa tigas nga bahin sa atong Ginoo sa Kristo panahon kung mabot ang paghukom. Mga igsoon, sakit baya na karon sa atong panahon kay kita baya naningkamot ta para ta makakaon. Ang uban nagnegosyo sa usa lang ang namata nga negosyo karon nga kahaponon. Dili baya gyud na sila mga higala igsoon, mga daotan, mga professional baya nang uban. Para sa tuwa sa atong mga panahon karon, mga professional, mga engineer, mga negosyante. O unsa pa na diha? Pero sakit kay palandungon nganong nga man sila sa pigas nga bahin sa kanding. Kunya ang sa pigas nga bahin naa sa bahin sa pinig sa mga karnero. Sige, like, soon, makaingon tayo sa nga. Nabay tibor ang Ginoo, wala. Ang nakadiferensya lang sa naa sa bahin sa kanding, nganong naa sila diyan nga dapit, panahon kumabot ang paghukom. Dili tungod kay mga kriminal, dili kay mga notorious, mga barbaric ay na mga tao, dili nga ingon nga nagbuhat yung salaot nga unsagir. Hallelujah. Sama sa ato nga panahon karon nga ako ba nagnegosyo, mga buotan man ta, huwag daotan na to, pero ang nakadiferensya lang nga naman nga na may side sa kanding. Igalaig suon ang subo palandungon nga nung naa sila din ha. Tungod dili kay ingon mga kriminal. Ang sa bahin baya sa mga karniro, no? Ingon nini baya ang hintang nga? Nga nung naa sila din ha? Nga nung naa din ha sa pikas? Lae nga nung naay karniro, naay kanding nga bahin. Tungod kay nga nung nakalimot sila sa ilahang Kristo. Nakalimot sila sa ilahang Misaya. Sa ilahang manunubos. Nga hantod karon ang mga adlaw karon nga kahaponon nagpabilin nga busy sa trabaho